Levitico 6. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, kung may makasala o makalapa sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa paglimbong sa iyang isigkatawo labot sa gipatipigan o gibilin kaniya o nakapangawat siya o gidaog-daog niya ang iyang isigkatawo o kung nakakaplag siya o butang nga nawala o gilimod niya kini ug manumpa pagani o kung makasala ang tao sa bisan unsang matang sa sala o kung siya sad-an kinahanglan nga iuli niya ang iyang kinawat o ang iyang nakuha pinaagi sa pagpanglupig sa iyang isa ka tawo o paglimod sa gipatipigan kaniya o sa nawala nga butang nga iyang nakaplagan o sa bisan unsang butang nga gilimod niya pinaagi sa pagpanumpa, kinahanglan iuli niya kini sa tag-iya nga walay kulang bisan jutay o pakapinan pagyud niya kini og ikalima nga bahin sa bilin ini. Iuli niya kini sa panahon nga himuon ang seremonya sa pagpapa sa iyang sala. Dadon niya ngadto sa pari ang usa ka laking karnero nga walay tatsa ingon nga iyang halad sa Ginoo tungod sa sala ug presyuhan ninyo kini sumala sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa halad alang sa sala. Ug ang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapa sa sala alang kaniya sa atubangan sa Ginoo ug pasaluon siya sa iyang sala. Unya ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi si Aaron ug ang iyang mga anak nga kini mao ang tulumanon mahitungod sa halad sunugonon. Ang halad sunugonon magpabilin diha sa kalayo sa halaran tibuok gabii ug kinahanglan ang kalayo diha sa halaran dili pagngon. Isulob sa pari ang iyang linong disti ingon man ang mga sapot sa ilalom niini ug iyang kuhaon ang abo sa halad nga gisunog ug ibutang kini sa tupad sa halaran. Unya hubuon niya ang iyang mga sapot ug mag-ilis siya og laing mga bisti ug dadon niya ang abo ngadto sa usa ka hinlo nga dapit sa gawa sa kampo. Ang kalayo diha sa halaran gayod dili gayod pagngon ug matag buntag sugnuran kini sa pari og kahoy ug itungtong niini ang halad nga sunugonon ug sunugon niya ang tambok sa mga halad sa pakigdait. Padayunon gayod ang pagpasiga sa kalayo diha sa halaran ug dili kini pagngon. Ug kini mao ang tulumanon mahitungod sa halad nga uhay. Ang mga pari nga kaliwat ni Aaron maghalad niini sa Ginoo sa atubangan sa halaran. Ang usa kanila mohakop ug usa ka kumkum sa labing maayong harina nga gihalad nga gisambugag lana ug insenso ug sunugon kini sa halaran ingon nga mahumot nga halad handumanan alang sa Ginoo. Ang sobra kanon nila ni Aaron ug ang iyang mga anak pagkaon kini nga walay patubo ug ilang kanon diha sa balaang dapit sa hawan sa tulda nga tagbuanan. Lutuon kini nga walay patubo. Gihatag ko kini kanila ingon nga ilang bahin sa mga halad nga sunugon nga gihalad kanako. Balaan kaayo kini sama sa halad tungod sa sala. Makakaon niini ang tanang kaliwat ni Aaron nga mga lalaki ingon nga ilang bahin hangtod sa kanturan sa tanan ninyong mga kaliwatan gikan sa mga halad sinunog nga gihalad ngadto sa Ginoo. Bisan kinsa nga mohikap sa maong mga halad madaot tungod sa gahom sa pagkabalaan niini. Ang Ginoo miingon na usab kang Moises, mao kini ang halad nga ihalad sa mga anak ni Aaron ngadto sa Ginoo. Inigdihog nila usa ka kilo sa labing maayong harina nga ilang ihalad ingon sa naandang halad nga kalanon. Ang katunga niini ihalad sa buntag ug ang katunga sa gabii.
Lutuon kini sa kaha nga binutangan og lana, og kun mutuhop na pag-ayo niini ang lana, hiwa-hiwaon kini sama sa halad nga pagkaon ug ihalad ingon nga mahumot nga halad alang sa Ginoo. Ang matag pare nga kaliwat ni Aaron nga gidihugan aron maoy mapuli kaniya sa iyang katungdanan kinahanglan nga maghalad niini ngadto sa Ginoo sumala sa balaod nga walay katapusan ug iyang sunugon ang tanang pagkaon nga ihalad sa usa ka pare alang sa maong katuyuan sunugon gayud dili kini kanon. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad tungod sa sala. Ang halad tungod sa sala ihawon sa atubangan sa Ginoo sa dapit diin ihawa ang halad nga sunugon. Adto usab ihawa ang halad tungod sa sala. Balaan kini kaayo. Ang pare nga maghalad niini mukaon niini sa dapit nga balaan didto sa hawan sa tolda nga tagbuanan. Ang makahikap sa halad alang sa sala madaot tungod sa gahom sa pagkabalaan niini. Ug kun may sapot nga mapiska niining dugo adto sa balaang dapit hugasi ang bahin sa bisti nga napiskan sa dugo. Bukon ang kulon nga gilutuan sa halad alang sa sala. Kung giluto kini sa lutuanan nga bronze, kinahanglan ang lutuanan hinisan ug hugasag tubig. Makakaon niini ang tanang lalaki nga kaliwat sa mga pare, balaan kini kaayo. Apan ang halad alang sa sala nga gikuhaan og dugo nga gidalangad to sa tolda nga tagbuanan aron gamiton sa seremonya sa pagtabon sa sala dili gayod kanon kun dili sunugon.